to this video ni ato din sa Nasunisan area. Kauban ni mga chikitongtong. Yes, mga kusog mukha og bulahan mga unggoy. O ni ang amo nga kuan. Mga harbisay. O ni among mga harbisay din he. Gihire na mo ni gikan panis kuan. Saudi. Danlog dit no. Sa Danlog ang ato ang area ron. Pero di kabalakan bisag Danlog ni pero gilihian man ko ning unggoy. Ay makatawa dia. Maayo lang mo dia kay. Kaya dire. Sa atong ato ang saksihan ang pagkatkat sa ato nga mga katay. Ang pusa kay aw, nani. Lah. Grabe mo katkat. So hugod na katkat. Dali ra katkat ni ko no. Apa dire na ipakatkat oh. So grabe ato mga katay sa taas oh. Bisag Danlog kayo ba? Kat jud. Murag nalihian ni glinta. Tapot man gid punuan. Aw. Na isa ka pisi dito di ay atong sa kuan. Ha? Na dito sa kuan. Loy, ko ato pisi ato loy atong sa hagdan. Lah. Kuyawan na pula man. Ano saan? Saan ko na ng PC? Hikot na tao. Habi ato manakahay oh. Daghan kino? Mura ka bulag ang siyang sangahan oh. So ato igaid sa PC na rin eh. Itong tilawan. Amis na gyud ken. Lutong na. So thank you and God bless us all. Sa aming padayon sa Pupong Haglansunis. Bye bye.